Dayon ang Dios ning matahong na usab kang kabuntagon, maayong adlaw kaniyong tanan, akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anihan usab ang inyong ubos nga igsoon, ang alagad sa Dios, ang magwawali. Anihan usab kita sa pagtuon padayon sa mga pulong sa Dios nining manindot nga adlaw karon, mga igsoon. Ug ang ato karon nga ambitan nga mga pulong sa Dios kini ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Korinto. Sa 1 Korinto kapitulo 2, bersikulo 12 paingon sa 16. Ako kining pag-uluhan maigsoon ang pagkadawat sa Espiritu Santo. Praise God. Akong pagbabasahon maigsoon 1 Korinto kapitulo 2 bersikulo 12. Apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iyas kalibutan, kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. Aron kita managpakasabot sa mga hiyas nga gikahatag kanato sa Dios. Ug kini among panagsulpihan dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam, kundi gitudlo sa espiritu. Nga kita magahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon ngadto sa mga tawo nga espirituhanon. Apan ang tawo nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios. Kay alang kaniya kini mga binuang ug siya dili arang makasabot niini. Tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanong nga paagi. Ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang, apan siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa. Kay kinsa bang tawhana ang nakasabot sa hunahuna sa Ginoo, aron ang Ginoo iyang katudloan, apan kita na nagpakaambit sa panghunahuna ni Kristo. Praise God. Dalagon ng Dios maigsoon sa iyang mga pulong. Dinhi maigsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsoon ng Kristohanon sa Korinto. Siya maigsoon nagsulti kanila mahitungod sa Espiritu Santo maigsoon nga ilang nadawat. Praise God. Hallelujah. Mo kini karon maigsoon ang atong pagtulunan ang pagkadawat sa Espiritu Santo. Akong basahon pagbalik maigsoon 1 Korinto 2 bersikulo 12. Apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iyas kalibutan, kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. Aron kita managpakasabot sa mga hiyas nga gikahatag kanato sa Dios. Hallelujah. So, giklaro maigsoon ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonan sa Korinto nga diin sila maigsoon matupad ni Apostol Pablo. Apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iyas kalibutan. Praise God. Hallelujah. So, adunay duha ka espiritu maigsoon. Ang espiritu sa Dios nga mao ang Espiritu Santo ug ang espiritu usab nga iyas kalibutan. So, ang espiritu nga iyas kalibutan mo kini ang espiritu nga bakak, no? Espiritu nga iyas sa dautan. Gikan kang Satanas, no? Mo kini ang espiritu nga niya karon sa kalibutan. Espiritu nga malimbungon. Dinhi sa kalibutan maigsoon mao kini ang nagalihok. Kadaghanan maigsoon ang espiritu sa kalibutan ug ang nga mao ang espiritu nga malimbungon. Diin daghang mga katawhan maigsoon sa ilang hunahuna insakto na maigsoon ang ilang ginabuhat. Alang kanila ang sa ilang pangunahuna nga husto na ang ilang paglakaw
husto na ang ilang pagbarog, husto na ang ilang gibasihan o husto ang ilang relihiyon, husto na ang ilang pamalaod o unsa man ang ilang ginasunod nga mga pagtulun-an o sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi kung unsa man ang ilang pagbarog. Mo kini maigsoon ang espiritu nga iya sa kalibutan. Praise God. Mato pa, 1 Corinto 2:12, apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan, kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. So, dinhi maigsoon gisulti ni Apostol Pablo nga kita maigsoon nakadawat maigsoon sa espiritu sa Dios, dili espiritu nga iya sa kalibutan. Mato pa, aron kita managpakasabot sa mga hiyas nga gikahatag kanato sa Dios. Sa diha ay maigsoon nga kita makadawat sa espiritu sa Dios, makadawat sa Espiritu Santo. Mato pa, kita managpakasabot sa mga hiyas nga gikahatag kanato sa Dios. Diha nato maigsoon mahibaluan kung unsa ang mga hiyas o gasa kanato sa Dios maigsoon. Unsa ang atong pag ministeryo, no? Asa kita asa kita nahimutang, no, sa ato nga pagpangalagad diha sa Ginoo. Bersikulo 13. Og kini among panagsultihan dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam. Praise God. Ato pa maigsoon ni Apostol Pablo, ang mga butang iya sa Dios maigsoon, iya sa Espiritu sa Dios o butang espirituhanon, masabtan maigsoon sa matag usa nga nakadawat maigsoon sa Espiritu sa Dios, sa Espiritu Santo. Ug mato pa sa bersikulo 13, og kini among panagsultihan dili pinaagi sa pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam. So dili pinaagi maigsoon sa pagtudlo sa tinawhanon nga kaalam, dili diha sa kaalam maigsoon sa edukasyon, dili diha sa kaalam gikan sa seminaryo o Bible school sa pagkakaroon sa atong panahon maigsoon. Dili sa kaalam nga atong madungog gikan sa mga pari o mga reverend, bishop o mga nagpatawag sa ilang kaugalingon nga mga apostol o mga ebanghelista o mga kadaghanan maigsoon atong naila nga mga pastor o magtutudlo, teacher. Sa pagkakaroon maigsoon, mao kini ang ato karon nga makita sa palibot, no, nga diha maigsoon sa kadaghanan sa mga katawhan na nagbase sila maigsoon, na nagbarog sila maigsoon unsa ang ilang nadawat nga gitudlo kanila maigsoon sa tawhanon nga kaalam. Tungod kay sila gikan sa seminaryo, nag-eskwela kuno sila sa Bible school, mao nga nangalagad sila sa Ginoo maigsoon. Apan taliwala nining tanan atong makita nga sa ilang pagpangalagad maigsoon dili nato makita ang gahom sa Dios nga nagalihok maigsoon diha sa ilang pagministeryo. Ngano karon maigsoon nga daghan mga kasimbahanan, daghan relihiyon, daghan mga pastor maigsoon. Apan halos ang tanan mga tao maigsoon ana gihapon sa kasalanan, ana gihapon sa buhat nga dautan. Ang mga tao puno sa bisyo,
Ang mga tao karon maigsoon, daghan mga drug addict, mga palahubog, mga kawatan, mga tulisan, mga kriminal, daghan mga bayot, mga tumboy ngano. Taliwala nga daghan mga pastor maigsoon, daghan mga relihiyon sa atong panahon karon. Tungod kay ang mga pastor, ang mga magtutudlo maigsoon, kini nagpatawag og mga reverend, mga bishop, mga apostol maigsoon. Ang ilang pagpanudlo maigsoon, tawhanon nga kaalam. Ang ilang pagpanudlo gikan lamang maigsoon sa ilang kaugalingong seminaryo. Dili gikan sa pulong sa Dios. Wala na imulabaw maigsoon nga kamatuoran o gikinahanglan maigsoon nga atong mahibaluan. Wala na imulabaw nga gikinahanglan nga igatudlo kanato mao ang mga pulong sa Dios. Kay mato pa sa pulong sa Dios, sa sinugdan mo na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Juan 1:1. Busa ang pulong maigsoon nga niya sa balaang kasulatan ana sa Biblia mao kana maigsoon ang Dios. Busa gikinahanglan nga mapuno kita maigsoon sa mga pulong sa Dios. Mato pa ni Apostol Pablo maigsoon. Siyang sulat maigsoon sa taga-Kolosas atong basahon maigsoon sa makadyot. May tungod maigsoon nga kinahanglan kita maigsoon magmadagayaon maigsoon diha maigsoon sa mga pulong sa Dios. Papuy-on nato maigsoon. Hallelujah. Kolosas 3 versikulo 16. Ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gyud diha kaninyo sa magtudlo sa magatudlo ay ug magtinambagay kamo sa usag-usa sa tanang kaalam ug mag-aawit kamo mga salmo ug mga alawiton ug mga awit nga espirituhanon uban ang pagpasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Hallelujah. So klaro maigsoon ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gyud diha kaninyo sa magtinudlo ay magtinambagay kamo sa usag-usa sa tanang kaalam. So ang pulong ni Kristo maigsoon atong gamiton sa pagtinudlo ay pagtinambagay kay kini maigsoon ang tinubdan maigsoon sa tanang kaalam dili kay kaalam sa tawo maigsoon. Hallelujah. Ato pa ni Apostol Pablo balik ta maigsoon sa atong teksto 1 Corinto 12. Og kini among panagsultian dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam kun dili gitudlo sa espiritu. Hallelujah. Klaro maigsoon. Gitudlo sa espiritu. Gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Gitudlo sa Dios. Kaya ang atong Dios mao man ang espiritu. Nga kita maggahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon ngadto sa mga tawo nga espirituhanon. Kinahanglan maigsoon ang mga alagad sa Dios, ang mga magtutudlo o mga pastor maigsoon o ang tanang mga maguli kinahanglan maigsoon nga ang ilang igatudlo maigsoon gikan sa espiritu maigsoon. Kinahanglan nga magatudlo sila maigsoon nga gikan sa Dios. Mato pa nga kita magahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon. Kamatuoran, ang kamatuoran maigsoon ang mga pulong sa Dios lamang maigsoon. Mao ang tinuod maigsoon, dili ang tinuod mo ang gikan sa tawo maigsoon, gikan sa pagtulon-an sa tawo. Ang nahimo karon nga kamatuoran maigsoon nga gitudlo sa kadaghanan diha maigsoon bisan pa sa mga kasimbahanan mao maigsoon ang gitudlo sa mga seminaryo, ang gitudlo sa mga dagko sa grupo maigsoon, sa ilang mga reverend o sa ilang mga founder maigsoon. Sama nining mga dagko nga relihiyon maigsoon. Unsa ang gitudlo sa mga kaparian, ang gisulti sa ilang papa maigsoon. Unsa ang gitudlo sa uban nga mga relihiyon, ang gitudlo sama sa Lutheran, ang gitudlo ni Martin Luther.
ang gitudlo usab sa balista, ang gitudlo maigsoon sa ilang giilang propeta si Ellen Goldwhite. So ug sa Mormons, ang ilang gitudlo maigsoon, ang gitudlo sa ilang mga propeta, no? Diha nato kita maigsoon nga unsa ang pagtulon-an sa tao, ang kaalam nga gitudlo maigsoon sa mga tao mao hinuoy ginadawat maigsoon sa mga katawhan. Hallelujah. O dili maigsoon ang gitudlo maigsoon sa Espiritu sa Dios nga mo ang pulong diya sa balaang kasulatan. Apan matud pa sa pulong sa Ginoo, sa pinadayag maigsoon, dili ka magkulang o dili ka magdugang maigsoon siyang mga pulong. Hallelujah. Mabasa ka na maigsoon sa katapusan nga libro maigsoon sa pinadayag, ato basahon maigsoon sa Makadyot. Pinadayag 22 versikulo 18. Akong pasidanan ang tanan magapatalingog sa mga pulong sa propesya niining basahona. Kung adunay magadugang niinig bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. O kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diya sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi o diya sa balaang syudad nga gisgutan niining basahona. So kung adunay magadugang maigsoon sa bisan unsa, no? Magdugang kag bisan unsa. Bisan gamay na lang ang imong idugang maigsoon sa pulong sa propesya, sa pulong sa balaang kasulatan, sa pulong sa Biblia. Igadugang sa Dios ang hampak. Og sa bersikulo 19, kung adunay magataktak, dunay magakuha usab maigsoon sa pulong niining maong propesya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diya sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Hallelujah. So dili kita pwede maigsoon mo dugang o mo kulang maigsoon sa mga pulong sa Dios. Kung unsa ang naisulat maigsoon dinhi sa balaang kasulatan, mao kini maigsoon ang angay natong tumanon. Mao kini ang atong sagupon. Mao ang angay natong tuuhan maigsoon. Kung aduna may atong madungog maigsoon nga ginadugang sa mga tao, kinahanglan nga dili na nato maigsoon angay pa nga tuuhan maigsoon ang gipangdugang maigsoon sa mga tao maigsoon nga nagapanudlo maigsoon sa tawhanon nga kaalam. Mao kini maigsoon karon. Adunay mga philosophy, adunay mga theology nga diin maigsoon mo kini maigsoon ang nagahatag og kalibog sa daghang mga tao. Sama sa theology maigsoon sa nga nagtudlo maigsoon nga adunay tulo ka persona, adunay Trinity. Hallelujah. Diya sa balaang kasulatan maigsoon ang atong mabasa maigsoon nga ang Dios usa lang ka Dios maigsoon. Hallelujah. Matod pa sa atong Ginoo Hesus. Patalingog Israel ang atong Ginoo nga Dios. Ang Ginoo usara. Hallelujah. Mao kana maigsoon ang mabasa usab nato maigsoon didto sa Deuteronomio. Deuteronomio atong basahon maigsoon sa Makadyot. Unsa ang pulong si Dios mahitungod sa pagkausa sa atong Ginoong Dios. Deuteronomio 6 versikulo 4, magpatalingog ka o Israel, si Jehovah nga atong Dios maoy usa lamang ka Jehovah. Praise God, hallelujah. So magpatalingog ka o Israel, si Jehovah nga atong Dios maoy usa lamang
ka Jehova. So dinhi may igsoon sa Cebuanong Biblia. Bato pa sa Marcos, ang atong dinhi usab nagsulti. Atong basahon may igsoon Marcos kapitulo 12, versikulo 29. Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini patalingog Israel, ang Ginoo nga aton Dios, ang Ginoo usara. Praise God, hallelujah. So klaro may igsoon nga ang Ginoo may igsoon nga aton Dios usara ka Dios. Apan ang pagtulon-an may igsoon nga kaalam nga gikan sa mga tao may igsoon nga atong madungog nga gisagop usab sa kadaghanan nga tungod kay doon na may mga theology may igsoon nga gitudlo sa ilang mga seminary may igsoon, nagtudlo sa theology, nagtudlo sa philosophy may igsoon. Diha ni gawas may igsoon nga ang Dios nga usara dinhi sa Biblia nga atong mabasa nga gikan sa Espiritu sa Dios, tungod kay ang pulong sa Biblia, ang pulong sa balaang kasulatan gikan man sa baba sa Dios, unsa ang gisulti sa Dios nga ang Dios usara. Apan ang theology may igsoon dinhi sa kalibutan gikan sa seminaryo may igsoon nagtudlo nga aduna na itulo ka Dios. Nahimo nang daghan ang Dios may igsoon. Unsa kadakong sayop may igsoon. Mao kana may igsoon. Usa nga dili angay nato may igsoon dawaton ang mga tawhanon nga kaalam may igsoon. Hallelujah. Dili kita may igsoon angayan nga mo sagop kung kana may igsoon. Gikan lamang sa tawhanon nga kaalam o itudlo kanato may igsoon nga matod pa ilang gitudlo nga ilang diha mao kana ang ilang nahibaluan, mao kana ang ilang kahibalo nga na dawat may igsoon dinhi sa kalibutan. Mao kini may igsoon ang daghan mga magtutudlo nga nagtudlo may igsoon kung unsa lang ang ilang hunahuna, unsa lang ang ilang pagsabot. So di walay kwenta may igsoon kung unsa ang ilang ginuhuna ug unsa ilang pagsabot. Ang gikinahanglan kung unsa ang mabasa mo'y angay nilang itudlo may igsoon. Dili kay unsa ang ilang nasabtan sa ilang kaugalingong hunahuna nga tawhanon, kundi unsa ang ilang nahibaluan sa ilang pagtuon sa ila kunong Bible school ug ilang pagtuon sa theology nga wala na sa kamatuoran may igsoon, wala diha sa Biblia may igsoon. Ayaw dawata igsoon higala ang pagtulon-an nga iya sa theology, iya sa philosophy. Kay kanang tanan may igsoon gikan sa yawa. Ang mga apostoles may igsoon wala magtudlo nga motuo kita may igsoon sa mga philosophy. Mato pa sa atong igsoon si Apostol Pablo sa sulat usab niya may igsoon sa mga Kristohanon sa Colosas. Nagiskwit siya din ni may igsoon nga kinahanglan kita may igsoon dili magpalimbong may igsoon. Hallelujah. Sa Colosas kapitulo 2 versikulo 18. Ayaw tuguti nga adunay manikas kanyo pinaagi sa iyang kinaubot kong pagpahiubos
og pagsimbag mga manulunda og sa pagbarog niya diha sa iyang mga pananaon nga walay katarungan nagapasigarbo tungod sa iyang unudnon nga pangunahuna. Hallelujah. So kinahanglan maigsoon dili kita maigsoon magpa matupad diha maigsoon dili kita maigsoon mutugot nga adunay tawo maigsoon nga manikas kanato maigsoon. Hallelujah. Tungod maigsoon sa iyang pagtudlo maigsoon. Mato pa sa iyang kinabubuton pagpariubos o pagsimbag mga manulunda kung unsa man maigsoon ang iyang mga hunahuna o unsa ang iyang mga gitawag maigsoon nga revelasyon. Mato pa pagbarog sa iyang mga panan-awon kung unsa man ang iyang mga panan-awon kuno sa iyang nakita sa iyang kaugalingon. Kay mato pa maigsoon sa walay katarungan nagapasigarbo tungod sa iyang unudnon nga mga panghuna-huna. So mo kini maigsoon ang kasagara nga mga leader sa simbahan, sa relihiyon usahay maigsoon nagapasigarbo maigsoon sa ilang mga unudnon nga mga panghuna-huna. Nagapasigarbo sa ilang mga kahibalo, no? Sa ilang nakab-ot nga hibalo maigsoon. Diin ang mga tao ilang ginalimbungan maigsoon sa pagpatuo-tuo kuno kung unsa ang ilang mga revelasyon o unsa ang ilang mga pananaon o unsa ang ilang mga nahibaluan diha sa ilang pagtuon. Hallelujah. Usa kinahanglan nga kita maigsoon magbantay maigsoon kita dili malimbungan maigsoon sa mga tawhanon nga kaalam maigsoon nga mao kini karon maigsoon ang nagpasulabi maigsoon dinhi sa kalibutan. Padayon ta maigsoon. 1 Corinto 12. Hallelujah. Versikulo 14. Ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa Espiritu sa Dios. Kay alang kaniya kini mga binuang. Ug sa dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan man pagkatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Mato pa ang tawo maigsoon nga kalibutanon, ang tawo nga dinhi sa kalibutan maigsoon mato pa dili magadawat sa mga gitudlo sa Espiritu sa Dios. Busa nga ang mga tawo maigsoon nga dili pa makadangat diha sa Dios maigsoon. Hallelujah. Wala pa maigsoon mahibalo o wala pa makaila sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo. Dili sila maigsoon makadawat maigsoon sa igatudlo sa Espiritu sa Dios. Hallelujah. Kay ang Espiritu sa Dios maigsoon ang mga butang nga igatudlo kanila maigsoon nga gikan sa Dios. Hallelujah. Wala pa man maigsoon makaabri usab maigsoon sa ilang espirituhanon kahimtang maigsoon diha sa ilang mga kasing-kasing, no? Kay ang mahitabo maigsoon nga ayha lamang ang usa ka tawo maka hibalo maigsoon sa espirituhanong mga butang sa diha nga siya makakaplag sa Dios maigsoon. Hallelujah. Kay mato pa ang atong Dios maigsoon siya ang Dios maigsoon nga maghatag kanato og kagawasan maigsoon. Hallelujah. Atong basahon maigsoon sa Dos Corinto 3 versikulo 17.
Karon ang Ginoo mao ang espiritu ug diin gani ang espiritu sa Ginoo anaw usab diha ang kagawasan. Praise God, hallelujah. Mato pa, karon ang Ginoo mao ang espiritu ug diin gani ang espiritu sa Ginoo anaw usab diha ang kagawasan. Kung asa gani maigsoon ang espiritu sa Ginoo ug asa gani ang espiritu sa Dios, nga diin maigsoon madawat sa mga katawhan anaw usab diha ang kagawasan. So samtang nga ang tawo maigsoon dili pa magkadangat maigsoon ug ang espiritu sa Dios dili pa niya maigsoon madawat maigsoon siya maigsoon dili gyud sabot maigsoon sa espirituhanong mga butang. Kay mato pa maigsoon kay alang kaniya kini mga binuang, alang sa tawo nga kalibutanon, alang sa tawo nga walay pagtuo sa Dios, wala makaila sa Dios maigsoon. Alang kaniya ang butang gitudlo sa Dios maigsoon. Gitudlo sa espiritu usa ka binuang. Og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan man pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Hallelujah. Mato pa, og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan man pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. So masabtan lamang maigsoon sa ka tawo ug iya lamang nga madawat maigsoon ang pinadayag maigsoon sa espiritu sa Dios kung ang iyang kahimtang usab ana siya maigsoon sa espirituhanong diha sa iyang kinabuhi. Praise God, hallelujah. Versikulo 15. Ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang, apan siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa. Mato pa ang tawo maigsoon nga espirituhanon, so sa diha nga kita may mahimo maigsoon nga espirituhanon maigsoon tungod sa balang espiritu sa Dios nga niya kanato maigsoon. Mato pa ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang. Diha lamang kita maigsoon mahibalo maigsoon. Mato pa makatugkad, makakabot maigsoon sa tanang mga butang maigsoon. Kabahin maigsoon sa espirituhanon mga butang. Apan siya dili pagkatugkaron ni bisan kinsa. Hallelujah. Taliwala maigsoon nga sa diha nga kita mahimong espirituhanon maigsoon dili kita matugkad usab ni bisan kinsa. So usay dili kita masabtan no ni kinsa man no. Mo lamang nga sa atong kaugalingon kinahanglan nahibalo kita maigsoon nga kita ana maigsoon sa espirituhanon nga pagkinabuhi pinaagi sa Espiritu Santo sa Dios nga atong madawat usab maigsoon. Hallelujah. Busa gikinahanglan nato maigsoon ang pagkasabot o gikinahanglan nato nga sabtan og maayo maigsoon nga gikinahanglan nato ang pagpakadawat gayud sa Espiritu Santo maigsoon. Hallelujah. Kay mao kini ang paagi maigsoon nga mato pa masabtan nato ang tanang mga butang. So matugkad nato ang tanang mga butang sa bersikulo 15, 1 Corinto 2 bersikulo 15. Bersikulo 16 katapusan maigsoon. Kay kinsa bang tawhana ang nakasabot sa nahuna si Ginoo? Aron ang Ginoo iyang katudloan. So kinsa ba kuno maigsoon nga tao maigsoon ang nakasabot sa nahuna si Ginoo? Apan kita na nagpakaambit sa panghunahuna ni Kristo. Hallelujah. Apan kita maigsoon, kita nga nagpakadawat sa balaang Espiritu Santo sa Dios maigsoon, nagpakaambit maigsoon sa panghunahuna sa atong Ginoong Kristo. So kung unsa ang hunahuna sa atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Kristo, anaa ka nato maigsoon. Hallelujah.
So kinahanglan nga ato kana nga masabtan maigsoon nga kanang tanan mahitabo lamang maigsoon sa diha nga kita maigsoon, hallelujah, makadawat maigsoon sa Espiritu Santo sa Dios maigsoon, hallelujah. Sa bersikulo 12, apan kita nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. So gikinahanglan nato maigsoon nga atong madawat maigsoon ang espiritu sa Dios. Sa diha nga atong madawat ang espiritu sa Dios maigsoon, diha lamang nato maigsoon masabtan, ato pa mahibaluan, matugkad ang tanang mga butang maigsoon. Usa gikinahanglan nato maigsoon. Usa kung ikaw igsoon uhigan na sa imong kaugalingon karon, wala pa nimo masinati maigsoon o higala wala pa nimo sabti kung unsa kini ang balaang Espiritu Santo sa Dios. Labaw sa tanan kung wala pa nimo kini madawat maigsoon, gikinahanglan nga imo kining pangayoon sa Dios maigsoon. Pinaagi sa pagpangamuyo, pinaagi sa pagampo, nga ang Espiritu Santo sa Dios iyang ihatag kanimo maigsoon, hallelujah. Tungod kay kung wala pang Espiritu Santo sa Dios maigsoon kanato maigsoon, wala gid kitay katinuan maigsoon sa atong pagpangalagad. Walay klaro sa laktod maigsoon ang atong pagpangalagad diya sa Dios maigsoon kung wala ang Espiritu Santo sa Dios kanato maigsoon, hallelujah. Sama sa mga apostoles nga sila maigsoon nagpakadawat sa Espiritu Santo sa Dios sa adlaw sa Pentecostes maigsoon, sa diha nga gibugo sa Dios ang iyang balaang Espiritu Santo sa iyang mga apostoles, sa tanang iyang mga tinun-an, maog kadto maigsoon ang saad sa Dios kanila nga makadawat sila gahom gikan sa kitas-an. Ug matud pa buhat 1:8 nga sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo makadawat kamo og gahom. Buhat 1:8 apan kamo magadawat hinuon sa gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria hantod sa kinatumyan silta. So klaro maigsoon, hallelujah, ang Espiritu Santo maigsoon mao ang gisaad sa Dios nga mao kini maigsoon ang gahom maigsoon gikan sa Dios maigsoon, hallelujah. Sa diha nga ato kining madawat sama sa mga apostoles nga diin sila sa diha nga hingkonsaran na sila maigsoon, nahimo na sila nga saksi maigsoon. Mao usab kita karon ang mga magtotoo sa atong panahon maigsoon. Mahimo lamang kita nga tinuod nga saksi sa pagpangalagad sa Dios sa atong Ginoong Jesucristo. Mahimo lamang kita nga tinuod nga magtutudlo o tinuod nga ministro o pastor o magwali maigsoon kung kita kakonsaran na sa Espiritu Santo. Sa diha nga makadawat na kita maigsoon sa Espiritu Santo. Mahimo lamang kita nga anak sa Dios, kitang tanan maigsoon. Sa diha maigsoon nga madawat nato maigsoon ang Espiritu Santo sa Dios. Hallelujah. Sama sa mga katawhan maigsoon sa panahon sa mga apostoles, sa panahon ni Apostol Pedro, sa diha nga nagwali sa maigsoon kanila ni Cornelio ug sa iyang mga kaparintihan, sila maigsoon ang mga katawhan nga nakadungog maigsoon sa wali ni Apostol Pedro, sila maigsoon
nakadawat si Espiritu Santo. Mabasa ka na migsoon sa buhat 10 versikulo 43 paingon sa 48. Mato pa maisoon kaniya ang tanang mga propeta nanghimatuod nga ang tanan magatuo kaniya magadawat sa kapasayloan sa mga sala pinaagi siyang ngalan. Hallelujah. Nagipangimatuod maisoon mato pa ang mga propeta nga ang tanan nga magatuo magadawat sa kapasayloan sa mga sala pinaagi siyang ngalan sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Og sa 44 samtang si Pedro nagsulti pa niini ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. So ang Espiritu Santo sa igsoon sa diyang nagwali si Apostol Pedro kanila ni Cornelio ug sa iyang mga kaparintihan. Mato pa ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nakadungog. Og sa versikulo 47, adun na ba'y makasalanta sa tubig aron dili kabautismohan sila nga nagpadawat si Espiritu Santo sama kanato? Versikulo 48, ug iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Hallelujah. Busa nga dinhi maigsoon. Kanunay maigsoon, kalangkit maigsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo ang saad usab maigsoon nga gasa sa Espiritu Santo nga atong madawat. Hallelujah. Kay mao kana maigsoon ang katumanan sa pulong sa atong Ginoong Hesus nga gawas kun ang tawo magpakatawo pag-usab sa tubig ug sa Espiritu dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Kinahanglan nga mataw kita pag-usab maigsoon diya sa tubig pinaagi sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo o mataw kita maigsoon diya sa Espiritu Santo sa diha maigsoon nga kakunsaran kita sa balaang Espiritu Santo o makadawat kita sa bautismo sa Espiritu Santo sa buhat 1 versikulo 5. Mato pa maigsoon kay si Juan sa pagkatinuod nagapambautismo sa tubig apan sa dili madugay ang gagabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Usa nga mao kini maigsoon ang gikinahanglan gayud nato maigsoon sa matag usa. Kinahanglan maigsoon makadawat kita maigsoon sa Espiritu Santo maigsoon. Hallelujah. Kay pinaagi lamang niini maigsoon ita makasiguro og diha kita maigsoon makahimo maigsoon og panghimatuod og diha kita mahimo nga tinuod nga iyang mga saksi maigsoon sa buhat 1:8. Hallelujah. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao na unya ang ako mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug Samaria ug hantod sa kinatumyan siuta. So sa atong panahon karon maigsoon mao kini ang gikinahanglan sa matag usa. Kinahanglan nga kakunsaran ang matag usa kanato sa Espiritu Santo sa Dios. Kinahanglan makadawat kita maigsoon sa gasa sa Espiritu Santo aron ni kita mahimo nga iyang saksi maigsoon. Aya pa kita maigsoon mahimo nga angayan og tinuod nga alagad sa Dios, tinuod nga magtutudlo sa pulong sa Dios, tinuod nga pastor o tinuod nga ebanghelista, tinuod nga magtutudlo o magwawali, tinuod nga apostol kung kita maigsoon makadawat maigsoon sa Espiritu Santo. Apan kung dili maigsoon, dili pa kita maigsoon angayan. Kung dili kita makadawat sa Espiritu Santo maigsoon, dili pa kita angayan mga lagad kaniya. Kung ikaw higala, kung ikaw igsoon, nagapanudlo sa pulong sa Dios, o kung ikaw karon nahimo ng pastor, o unsa man ang imong titulo, o asa ka man nga opisina karon,
unsa man ang imong gihuptan nga gihunahuna nga diin ikaw nagpangalagad sa Ginoo. Apan kung wala pa nimo madawat maigsoon ang Espiritu Santo maigsoon, ikasubo ko Panginoon kanimo maigsoon nga dili ka pa angayan. Aya ka pa angayan igsoon, higala, mahimong alagad sa Dios, mahimong pastor, mahimong ministro, mahimong magwali o magtutudlo, mahimong ebanghelista kung makadawat ka sa Espiritu Santo. Apan kung wala ang Espiritu Santo kanimo maigsoon, dili ka pa alagad sa Dios. Sa laktod maigsoon, dili ka pa tao sa Dios maigsoon. Hallelujah. Usa gikinahanglan sa matag usa maigsoon ang pagsuta sa iyang kaugalingon. Kinahanglan iyang masabtan kung unsa kini ang mga pulong sa Dios kabahin sa pagpakadawat maigsoon sa Espiritu Santo. Ang Dios magapanayon kanatong tanan o salamat sa mga pulong sa Dios nga atong natunan karon hinaot ang matag usa maigsoon. Nakakabot na usab og dugang kaalam kay balong espirituhanon sa mga butang nga atong gitun-an mahitungod sa pagdawat sa Espiritu Santo sa Dios. Mabasa sa 1 Corinto kapitulo 2, 12 paingon sa 16. O nga padayon kita migsoon magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi niini magahatag ang Dios kanato og dugang kaalam kay balong nga espirituhanon ug mao kini magahatag kanato kalig-on kadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad kaniya. Ug pinaagi siyang balang Espiritu Santo siya usab magagiya magadihog kanato magatudlo kanato sa tanang mga butang nga angay natong pagabuhaton aron kita makapahimuot kaniya samtang magapadayon kita sa pagpaabot hantod siyang pagbalik. Ang Dios magapanayon kanang tanan ug daghang salamat.